paghatag ng libreng serbisyo sa kahayupan ni Governor Barbers dakong puntos sa mga mag-uuma. Ang buhatan ng Provincial Veterinary ning lalawigan sa Surigao del Norte, mi padangat ning impormasyon kalabot sa ilang nahatag ng serbisyong panghayop atol sa nagpadadyo na programa sa probinsya ubo sa liderato ni Provincial Governor Lyndon Barbers ng munisipyo ng Taganaan. Ang small animal ang ilan na alagaran sa munisipyo ng Taganaan, ang consultation 8 ang napailayom ng konsulta sa treatment anti-tick and flea, 5 kaido, dog food distributed, 45 ka pakete na anti-rabies vaccination sa iro 11, ang miya isa kahid, vitamin supplementation sa iro 67, ang miya 20 ka ulo, samtang 20 ang napurga nga mga iro, samtang 17 kabuok ang mga miya sa deworming, 20 kabuok ido, samtang ang miya 17 og ang nakapna ni ini nga mga ido sanan mga miya sa sumari sa ido sanan miya, ang total sa mga tag-iya nan ido sanan miya ang naserbisyuan 34 kabuok, total pets animals na naserbisyuan 92 tanan, ang total rabies vaccination 12, total pets nga nakapnan 7, total animal deworming ang napurga 84, ang total animals nga taghatagan ng vitamina o supplementation 87 kabuok, total na diseases nga nahatag 5 kabuok, total nga mga kliyente nga nagpakonsulta 8, ang veterinary services sa lungsod season isab ning atong lalawigan Surigao del Norte na pahigajon ni atong nga Agosto 1 ning tuig 2026 din malamposon matud pa sa taga Provincial Veterinary Office. Matud nila sa ilang report dinhi sa Provincial Media First Office nga pinaagi sa consultation jaoy unom ang napakonsulta treatment anti-tick and flea unom sab kabuok, sa consultation unom ka mga ido samtang 2 kabuok miya, ang ila sab nahatagan ini og mga pagkaon sa ido moabot ini sa 60 ka pakete ang anti-rabies vaccination sa mga ero 19, samtang ang miya 11, ang vitamin supplementation para sa ido 50 ka mga ido ang ilan nahatagan, samtang ang miya 35 kabuok, ang napurga nga mga ido sa 36 kabuok, samtang ang miya 15 kabuok, ang nahimutan 7 kabuok, samtang sa iring adunay 8 kabuok ang ilang nahimutan. Ang sumari sa dogs and cats only mo total ini ang mga tag-ija nga naserbisyuan 4, ang total nga naserbisyuan moabot sa 94 ka uyo ngadto na sa ido og mga miya, ang total ini nga rabies vaccination 30 kabuok, total pets nga nahimutan 11 kabuok, ang total na animal deworming o kada purgan 5 kabuok, ang total mga hayop na taga-tagaan ng vitamina 8 kabuok, ang total nga nagmasakiton nga tagaan o pagtagad 8 sab kabuok, o kadtong man nagmasakiton nga gipaagi sa konsulta jaoy 6 kabuok nini nga mga ido. Sa large animal na serbisyuan, ang mga tag-ija ni ini nga jaoy mga poultry moabot sa 40 kabuok, ang swine 3 ka mga tag-ija, sa Carabao 2 sab ka mga tag-ija ang naserbisyuan. Ang animals nga naserbisyuan sab sa poultry mo kabat sa 315 ka mga ulo, ang swine 17 ka mga uyo, sa Carabao na puyo kabuok, sa mga kanding 2 sab kabuok. Ang natagaan ini og mga vitamina sa poultry at jaoy vitamina sa nagpoultry 315 ka uyo, sa swine 17 kabuok, sa Carabao na puyo kabuok, samtang sa kanding 2 kabuok. Ang napurgang sa swine mokabat sa 12 kabuok, sa Carabao 8 kabuok, ang kanding 2 kabuok. Ang tagtaga na pagtagad treatment poultry 212 ka uyo, ang swine 17 ka uyo. Ang natagaan sab diining pagtagad sa blood sample nga nakolekta sa Carabao 4 kabuok, samtang ang tagpabuntis nga Carabao 2 sab kabuok. Laong sa mga tinugyanan ng Provincial Veterinary, isa ini ka asosasyon ang ilang naserbisyuan kaiban sa 34 ka mga miyembro, sanan jaoy 193 nga ready to lay, sanan ang Rhode Island chicken, sanan ang taghatagan sab ini nan kadumayahan ng Provincial Veterinary, sanan 2 ka sako na bahog, sanan 1 ka kilo na vitamina. Ang mga kawani sa abo na opisina nakalaong dakong puntos sa mga mag-uuma, sanan ini na buhat ni Governor Barbers dalaygo na proyekto. Tungod kay dako ini ang nahatag na tabang ngadto sa mga mag-uuma, labi na niadto mga namuhi ng kahayupan, kay isa ini ang nakahatag ng dugang tabang sa ilang pagpanginabuhi. Nadukad gikan diri sa Kapitolyo, ini si Marix Senars Marcon Simblags Mario Kunali simulan mulaong. Salamat, marajaw na adlaw natong tanan.